Right, diyan na sila speak aside guys, diya. Nako nagilang agi. Guys, agamong sinabaw. Nilaw oy dai guys kana may mga gulay na. Wow, nami oy. Dapat pinirito nga tamban. Ha? Morning guys. Morning guys. Morning. Naghatag ko sa ilang snack guys, diya pan. Ang yatad sa pag-abril. Dara pa, natanggan na kuan. Pero ay, bita na. ha? Bita yan. Pinagtanggus, dugi. Balik na ko sa eskwelahan. Sa Kudaris. Finishing ni Along. Humanala na Along no? Ha, humanala di. Ay, ito asa nilag tulin guys. Dala sila dari. Okay, dala sila sa likod sa abuhan. Ayos na. Kapit na. Thank you Lord. Balik na ko sa eskwelahan guys. Kaya mo swagit na skim-kim. Hatad ako nilaguan. Snack. Balik na ko sa school guys. Kaya mo swagit tong saka baji ang gamay. Si Batramang ko na ito ka naghatad kong pa nila. Dada pinag-ipada o pan. Shakoy o Spanish nilang ipada. Nahinahina akong motor guys. Nahinahina akong motor. Kanaram pa sa eskwelahan. Gamay na ko. Yes, mga antag kamuti. Kamuti, salin-salin. Namin na kanay pagod-pagod, guys. Ganahan ba mo pagod-pagod? Ako kay ganahan ko pagod-pagod kay humot na. Ganahan ko dukot. Manta. Ate kay lang tapi kay gira-gira. Na guys, mantag kamuti. Te pangislak sa mong kamote. Nah, lakim kim. Naghanang eskwela, kim kim. Be. O man lagi na hurot imong water, ha? Hurot nang imong water na bay kamote dai. Sa dari duha ka buok. Ang gisalin ni Kim Kim. Chucky. Perfect. Tanaw ko ba? Tanaw ko perfect ni Kim Kim ba? Okay. 3 star. Oh, very good. 3 star there guys. Very good Kim Kim. Tanaw ko. Uy, very good. Oy. Row more apples. Tang sa bag. Very good ag Kim Kim. Oh, wow. Very good ag Kim Kim. Guys, manihang utanan ron kanina, bago. Muna si Zay, bago. Ako kay bagon say tawag ninyo diha. Basta kay Agdaris Amos Buhol, bago amang tawag. Bago. Kauban sa luma. Damay na maligza kanina. Tag-jis ag isang bagkus. Kaning duha, 20 ni. Ni mo yang alaw udun karon guys. Kaning isang partneran og batong dia. Natud. Salamat ka Joti Persilin. Thank you. Pagihata nga batong. Nangadyo ko ingani nga ladya. Kay mo yang isidling dadto mo yang itanong. Tuspikas. Mini garden na mo. Mado na naman. Thank you ka. Just naghatag daan ni. Hindi pa ikadyo ko. Kanan ako isa goldaris. Bago. Magkubay na ko guys. Magprito ko nagtamba na haning isa gol. Kaning batong o bago. Duha din sa kaklase nga batong guys. Na ay purple o kari. Kaya napi pagka-purple madijot. Dami na. Ito mo naghanap na. Di uy. Adobohon na ito ng uban. Hanggang hapon or di ba ugma? Sino ba nang na? Sino ba ng uban? Aga na sa kabago karon. Nandaghan naman ko na sila batong. Sa panghatag ni ate. Uban. Sa nakailada ni guys. Moni pormas bago. Yan na isang dahon. Ilia, pagkuan di aday, pagkuan day. Lamin ni sa tunuan. Kung bang sinuban guys. Uy, magbantay ta kanay ud. Lamin ni sa tunuan guys. Inza, nga naman ni sa ang atong un. Lamin ni sa tunuan, sa subakan ug buwad. Sus, arang garong lamia guys. Lamin nagnaay ko basa. Kinalamian ka sa nga tanan. Muna nakalami dari guys kay na mga gulay-gulay. Kato mong gisuruyan das nangagi kato nanukad mi og nay views ibabaw nay daghan ingani amang nalabzan ka sumahadlok ni manguha kanang tutag iza dakpan ta
Ada guys, mo hang isa ko sang sabon nga kuan isda. Kanina. Purple nga batong kanina. Thank you sa naghatag da ni Tipersilin. Kani guys ani isa ling kay amo ning asanuban. Kaning uban da ni hapuning adubuhon kay ron daghan. Pakpak nas kuan day batong nga purple. Salamat ka adyo sa naghatag da ning batong nga purple. Ano may magulay ti. Da guys, mo hang ilunod sa sinabaw, mga 5 kabuk na nagisang ilunod. Nakaaban na ning bago, ug karing batong. Pero lami ba? Lami ang sabaw, yes no. Okay. Alright, bukaw na guys. Tubig nga hanggi init. Lunod na natang purple nga batong. Okay. Asinan og madijut. Bites na guys no. Alright. Hasang iunag lunod ag batong guys kay madyo nang humok siya una. Kag hang ideng nga ning bago, unag kahumok ring dahon. So na guys ang lundan og 5 ka buok. Madyo naman siya palami ba. Palami sa tang sinabaw. Nga gulay 4 5. Okay. Na guys. Right, so hanang ilunod guys karing bago. Ako kay bagon sa tawag na sa lugar basta res bago mong tawag guys. Okay. Bago. Bagong bago. Si tagak na katang bago. Basan. Okay. Isa ni ka bugkasanggi gulay guys kay katong isa mo tong sunuban palit pa kog kubasa. Itong sa gulang kubasa, basta nuban siya. Okay, halo-haloin natin para maluto yan. Tating takuban. Okay, so takuban sa siya guys, kaya maluto na. Alright. So, manghukad na ko. Manghukad na ko luto. Medyo na luto na. Ready na. Mga nami. Guys, agamang sinabaw. Nilaw oy dai guys kana may mga gulay na. Wow, nami na oy. Tadapot pinirito nga tamban. Ha? Ngawang. Haywang. Na guys, bago og batong. Yuto guys. Sudan, ni. Lami na na sabaw na pinirito. Guys no, lami da na. Ito. Oh, basta yuti ay. Guys no. Inam jadog dahan tubig, yes no? Katalawa. Alay, sabaw dahil dahil. Konday. Higop kay lamay na sabaw. Lamay ka masabaw guys. Yung favorite nga batong. Favorite man yung batong. Bago. Unahan ko ka lang na batong na green. Kana kay purple. Lamay man ang batong nga purple. So dawis labi to. Ha? Dawis. Naman. Kidagat. Sawa rami skim-kim guys. Yarong di na kahugasin. Taboy bitaw nga. Daghang bitaw. Ang sama lo. Ngaro putong buwan nakatas kay magbama bago ra mo sa dito. Kus daw eh. Lagay lang ang bago. Ito. Mablinda sa na dito ta may bawon ha. May sabaw. Water. Gamay lang yan. May bago. Kami ilaw o dun, dala may po sinuban. Kasi pang usaha ito itong sinuban. Nakakubasa. Hagma. Green nga batong. Ganas kim-kim mga... Ganas kim-kim guys, o green nga batong. Sino matagtanam dahil green nga batong? Prito una. Sagi, kuan ba? Lunod sa ilaw uy. No, very good. Nagkaman matug ha. Kim. Ha? Sleep ni kumanugit. Ha? Kamu dake. Ha? Dake ko na siya guys. Bayabas. Di agad ana pugog bayabas. Mo sabot mo sa ulo. Bayabas lami ka adyo nga anta. Sabot mo na. Then na guys, sumana dari speak aside. Thank you Lord. Hamis na dari. Ang mapusti pawahay sana si Jacono yung sila. Na dari likat ta. Likat ta na rin guys.
Kaya di naman sila dari nga side. Alright. Di na, gisugdan na dar speak side. Yay, thank you Lord. Mahuman po ng katanga. Pag mahuman ba nilang katanga. Right, di na sila speak aside guys. Di nagilang agi. Okay. Thank you Lord. Salamat ka dyan yung tanante. Di na. Torta. Uy, nasabot-sabot na. Hani man na. Napay dyan torta na isang jabas. Nagkan ako. Makaong. Ano guys. Agbi ka side, human naman. So dahil na pa speak aside sila. Sa front na laman og datos likod. Mga pa. Dahil nasugdan naman. Sapit na dyan. Na Monday puhon, magsugod sila pag Arcuba. Ang mupakjaw na puhon guys sa Arcuba. Nga magsili munga na. Munga na gamang tinanam. Yung pang tinanam nga alukbati ng na. Nga buhi na. Agdad to laman dapit mo na nga wa kay kutkut sa manok. Masili. Munga na. Manadal lapit. Kalau turun pare. Ay guys. Turun pa na sa diha. Thank you Lord, manajud.